Karong humana ang eleksyon, gipakita sa mga opisyalis sa probinsya sa Subo ang ilang panaghiusa atol sa labing unang flag raising ceremony karong bag-ong termino nga nagsugod sa Hulyo 1, 2022 hangtod 2025. Gipakita sa mga opisyalis sa probinsya, gipanguluhan ni Gobernador Gwen Garcia ug Vice Gobernador Hilario Davide III nga bisan og magkalain-lain nga partido ang ilang gidapigan sa miaging eleksyon. Karon, usa na lang ka partido ang ilang silbihan nga mao ang Sugbo ug mga Sugboanon. Gani human sa flag raising ceremony, nagdungan pamahaw sila si Garcia ug Davide, kauban ang mga miyembro sa Hunta Probinsyal, ang mga re-electionist nga midaog ug ang bag-ong mga miyembro. Gipasalig sa Vice Gobernador nga sama sa miaging termino, bisan pa man og taga-oposisyon ang iyang gidapigan nga partido, apan gisuportaan gayud niya ang mga programa, proyekto ug mga polisiya ni Gobernador Garcia. Apil na ang tibuok Hunta Probinsyal, diin siya ang presiding officer. Matud niya nga mapaabot sa gobernador ang susamang suporta karong bag-ong termino. Like before, sa previous term, importante yung kailan. That's all the way para lang at makabot ang mga goals, ang agenda sa provincial government. That's really the key, unity. Matud ni Garcia, mahinungdanon gayud ang suporta sa Vice Gobernador ug sa Hunta Probinsyal kay anha lang mahitabo ang kalambuan kung adunay panaghiusa. Gikalipay ni Garcia nga midapig kaniya ang Hunta Probinsyal ilabi na sa pagpasar sa mga ordinansa ug resolusyon nga mopalig-on sa iyang mga executive orders ug sa iyang mga programa. Mahinungdanon gyud kaayo ang atong mga board members and our vice governor under the legislative nga branch, no? Kay every time wa gyud na mo talikod kanako ang provincial board. Sa susamang adlaw, gipahigayon usab ang labing unang sesyon sa Hunta Probinsyal alang sa bag-ong termino o gitawag nga inaugural session. Diin dapiton sa Hunta Probinsyal ang gobernador aron mamulong ug ipahibaw ang iyang mga legislative agenda. Sa maong okasyon, ipadayag sa gobernador ngadto sa mga miyembro sa Hunta Probinsyal ang iyang direksyon karong bag-ong termino ug ang iyang mga plano nga mga programa ug proyekto diin iyang gilauman nga suportaan sa Hunta Probinsyal. Usa na niini mao ang pagpadayon sa iyang nasugdan na nga mga programa sama sa Sugbo Negosyo, Sugbo Kahanas, Enhanced Countryside Development ug ubang mga programa nga makatabang sa Sugbo ug sa mga Sugboanon nga makalingkawas gikan sa epektos sa pandemya. Ang maong mga programa gisalmutan usab sa mga buhatan sa mga board members ug sa Vice Gobernador kay apil sila pag-apod-apod sa maong mga hinabang ngadto sa katawhan. We hope that this term will finally see the end of the COVID pandemic, that we may bring our lives back to normal, not even new normal, mag-normal na ta. We have been abnormal for too long. Uban sa taho ni Cathy Navarro, kini si John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.